Yak! Oh, ano nga mo ka? Di ba? Kana ganing. Nga nakakita na tulab. Saan nakakita ba? Magda nakakita na to ba? Kaya nga nung. Wa ba itong ipatawag ko sa kumbana? Ay, kabalaka na, kay di sa tamo angkon. Ano sa mo angkon sa day ka? Unya, kababe kas mga marites. Isus, bahala na mga marites diha, kay wa man lang trabaho sa kinabuhi, sige panghilabot, sige panghimantay. Mo nang kita, di sa ta magpahalata sad. Unya, ang problema ani ron, nagmaabot sa imong asawa. Libe to may ako'y bahala na, daghang kayong diskarte ana. Sure ka, saryo? Ako ay bahala lagi na. Kasi maglilyaso taham. Nak, Mamaya so dili na unsa namin to ka uli na dito ka. Ayo nang kari-ari diri kay mo ka mag-o patang gipatawag so. Unsa ta kanang diskarte sa ta? Ay so distansya sa ta ba dili ka mo are. Oh, ako ra ni pero unya lang gabi ba? kagabi eh? Okay, matug na mga tuog na akong mga anak. Ito na dos libon mag-abot, uy. Patsi ko alas 2 kadlawon. Ha? Tanawang mga marites na, basta guspay na nimo. Ay, ate po alas 2 kadlawon Kasi si pinagula na sa imong asawa ba? dili guro unsa gipadaan. Tarong jud saryo. Ako bahala lagi ako bahala. Ko ato na dito ka uli na dito. Kaya ba ito na ka? Nya unyang gabi ha. Dali na ko. Bye! Sus pastilla ng mga eroan pagkadaghana. Ikaw ha, lami na kay kapuspusan, may hikayon, may pakaon sa mga kauban mo kay for departure naman ka. Tiguang naman kay ka. Kining mga eroa kinsay mga tag-iya ni may pamuspusan ang tag-iya ni. Nang di natin man ang lagtarong lang ero. Ari mo bakwit diri na diri tanan. Di man ko orphanage diri sa ero. Napairing na abot diri. Unsa naman eh? Probay na lang oy. Kamu ha, ipakaon ta mo, pamaghot mo og naay mga daotang mga espiritu diha og mga daotang tao. Di kay mag sigal ng mata ninyo. Kite ng ikog. Ay. Huh? Mingaw mambalay. Asa na kong mga anakan na po dire. Ang anak ni tagdaghan kay para bibo ang balay. Karte nung mingawa, nang lagwang. Pastilan. Kamera sa doy, magigdahigda ko dire eh. Aron mingaw. A few moments later. Grabe hanin. Mga gidayan ng mga red ride ba? Resulta mo, banking. Ay, tawag mo na kung pinakagwapang asawa de. Hi my beautiful wife. How are you? Medyo ko malipayon saryo. Kung nalipay karon. Ha? Ano ka nalipay? Kagwapo sa mong nakita ang bana o no? Sa imong gipagamit nga skincare, gwapo na kay mong bana. Gwapahan na ni mo, nagkagwapa kag samot lab. Unsa man na ako nadunggan nga ipatawag kas bana ni Imsay. Ano man na? Unsa? Sige patawag ko sa banang imsay. Kinsa man ang tiil nakita diha. Tiil sa iring. Hindi man. Tao man to ko nakita. Pag sure ka di ay, grabe na kay third eye. Unsa niya sa ba? Unsay gi kuno, patawag ko sa banang imsay. Isa may ingon nimo. Basta di ko magsabag kasi nag-ingon ako nganong ipatawag man ka. Ay, kato. Ano la? Oh, Kato sa kabaw. Dili la boy. Paminaw ha, listen to me. Sana Nga naman sa mga istorya na dunggan nimo, bisig lahi po na. Kay bawo ka ng mga marites nga punaan kuhaan ng istorya. Tuo pug ka. gipatawag ko no ka kay nasakpan mo ni Imang. Sisakpan ni imang. Nasakpan ko doon. Pataka man lang kalaboy. Dili na mao ang istorya. Ano lagi ng mga tao lagi. Ari paminaw na ko ha. Kaya ako mismo imong bana, dili ang laing tao. Kaya ang istorya sa gawas, pwede na kuhaan, pwede punan. Do you get me? Ha? Pero gwapa siya kay karon. English saryo ka wala ba ko nalipay saryo. Tubag ka kung anong ipatawag ka. Gipatawag mi ni Imang, gipatawag ko. Wala dili kay nagduda, ha? Ako ang gipasanginlan na nagkuha sa ilang manok. Oh. Dili kay naami. Manok. Ganina kabaw karon manok. Oh, grabe ako na sila. Kabaw jud akong gipasanginlan nako. Naunsa? Abroad akong asawa, yung ani kagwapo niya. Ikaw may niingon karon, ikaw may niingon nga kanang gipasanginlan ka nga nagkuha ka silang kabaw niya hilahimo ang silang manok ngano man na. Kasi kabaw iniingon, di kong kabaw wa man.
Niingon ka. Hala, patako mo na ni siya. Ibig wala, ingon ko. Dili ikabaw, kahibaw ka. Anak ko, noon sa mga. Lab, ikalma na. Mawagtang na imong kagwapa yung taon. Gwapa yung taon ka. Kaya miss you na ba? Ha? Kahibaw ka. Ano na siya, lab. Basin niya sariyo ha? Basin niya sariyo ha? Inanggaw ka da sariyo? Wala, uy, noon sa... Ka diri. Pero sige, ini kang trabaho diri. Kay bawo jud ka. Wala, uy, kanong sama na yung taon ko naghinanggaw. Unsa man siya, nagtinarong ko diri, tinarong ginamos, tinarong amahong. Nya anaon ko nimo, nagtinarong yung taon ko diri ha, kay pinangga, kay tika gyud lab, kay tika nya. Siyempre, kanang mga imong trust na ko jud na ako gubon noon sa men taon kay kato. Misunderstanding na to nimo, pataka gliber ang nagistorya nimo. Ha? Ang tinod ako magipatawag ko, wala ka nagduda na mo ni imang kon nagduda si ang bana nga kaming duhang imang nagluglog siyang kuan sayang manok kay nag atong usang adlaw nag-ihaw mig manok nag-ihaw kog manok dres balay oh kay nag Aso di mga bata di ay. away nang laag ato di subos ay nakadungog karon sig duha dito sig dagan-dagan bayabasan may abas oh nya ang agianas bata dia kumusta man na? Sige naman ko na rin mga bata ko no. Sige naman ko na pagbuhan ingon. Wala, uy, sasagdan, pataka, may biya na kuha na. Ya, kumusta mga gianas bata di alam? Maurag gihapon. Sa mga rin hapon. Maurag gihapon na lang. Bisig pwede kung matanaw ron, bakante man ka. Ayun na lang sariyo kay naglagot ko nimo. Kung saan may Yan kalagutan na niya? og makuwasan ko. Lagot ka na ako. Ha, lab, sige, lagutan mo na ako yung taon. Huwag mo ko gibuhat. Bantay dito na ulay gibuhat ha. Bantay lang lang. Kumusta mong balay din gipahimo na to? Awan na eh. Sugod na kay koral naman to. Kung saan sa last kilig mo? Di koral naman to. Sa manoy, wala. Manoy, naon sa man siya eh. Pablisingan lang taning balay. Kilig ako makita. Pabilisingan taning payag kay murag daghan na kay kang mga nakitaan ba nga mga dili parehan ako ba. Ha? Nya kato nagkoral na. So ako na tong gipasugdan og nagkuha naman to. Kanang bangag na bangag ba? Bangag na. So good na og kuan kanang trabaho. Ala sige kay mo trabaho na ko. Trabaho na ko. Kadali ra kayo ng ako ang kuan. Maor dito yung gitawag nako duda-duda. Di ako dili ko na. Mag-chat, matawag na ko niyang gabi eh. Sige, nyang gabi ha. Mo din na ha. Nyang gabi ha. Magtarong ba sila pinagpili? Nyang gabi ba? Sige, bye-bye. Lab. Yun, so playing kiss ba? Love you. Love you. Ano, gipaw nga yung ito tubag ay. Hindi lang para di. Hindi ba? Kaya kinsa may nagstorya niya? Magkinahanglan na jud ko magampingat ka. Di ko magpasakop nga buhi, di mo magpasakop nga buhi ni Imang. Kay si Imang po, wala siya kay Bao. Nga naasa ko ilaing uyab si Jisa. Di sa ko magpasakop ni Imang nga uyab ni Jisa. Ya di sa ko magpasakop ni Jisa nga uyab ni Imang. Biliban ako lahir gining gwapo ta. Kining panagsaon na atong kagwapo ba?